Grabeng kadaot usab ang nasinati sa Zamboanga City ug Basilan nga epekto sa baha nga hatod sa walay puas nga pag-ulan kagahapon. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Mukabat sa ₱933,000 ang estimated danyos sa mga humayan sa Barangay Vitali ug Kulyanan, Zamboanga City nga nadanyo sa baha nga hatod sa walay puas nga ulan kagahapon. Gibutyag ni City Agriculturist Carmencita Sanchez nga moabot na sa 16.5 ka hektaryang humayan nga anihuno na unta ang nadanyo sa Barangay Kulyanan. Samtang 5 ka hektaryang newly planted nga humayan sa Barangay Vitali ang nabanlas sa baha. Naguba usab ang flood control project sa Barangay Guiuan, Zamboanga City. Samtang sa Basilan, moabot sa 665 ka pamilya sa walo ka barangay sa Lamitan, Basilan ang apektado usab sa baha nga hatod sa walay undang nga ulan. Gisulod sa tubig baha ang ilang mga balay. Hinungdan nga miaksyon gilayon ng LGU, inubanan sa kapulisan aron mahikling ang mga apektadong pamilya. Gilayon usab nga nanghatag og pasiunang tabang nga pagkaon ang lokal kagamhanan ngadto sa mga bakwit. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.